everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Hala, ikaw na, Angel? Uy, kansa di sa imong pananaw? Gupahan ko ni mo. Babae lagi kaayo ka karon. Asa di ka? Kamu na ni attorney, no? Ipababae na kaniya, no? Unsa? Nausa ka Ryan? Nayabag ka? Ayoko patakag tabihan. Ay, sorry, Han. What is the meaning of this, ha, Irene? Naganahan na lagi mo duha. Okay naman, mi, Angel. Gawas sa dito, Hanbi. Mag-istorya pa ming Angel. Gawas dito ka. Okay, Han. Bye, Angel. Regards na attorney. Angel, ayaw nagkalagot good. Ugo sa may imong gusto. Malipay ko? Sabta lang good ko. Nag-usap naman siya. Ha? Iya mo kung giatiman pag-ayo. Abot ni mo. Bahala ka. Nagbasol na siya, Angel. Bahala lagi ka. O ko'y labot ni mo. Angel? Oh. Coba ka. Naghilak ka? Nakahilaks ka lagot. Tempa. Di ba si Irene to imong ikasulti? Mapauli na ko, Mervin B. Ipananghid na lang unya ko ni Inging. Pasabta lang, ingna nga naglain ng akong lawas. Pag-taxi lang ko. Magkuyog na ta. Ako na lang itong i-chat nga nang lakaw na ta. Ha? Oh. Naipanyo. Okay na ka? Bisapot gani ko. Ay, sorry. Makalagkot, uy. Tungod lang kay nangayong pasaylo. Tungod lang kay niingon nga nagbasol. Tungod lang kay giatiman siyag maayo. Ma-erase na ang tanang atraso. Oh. Kasayon ipangayong pasaylo, ah. Kasayon isulti nga nagbasol. Kasayon sa pag-atiman. Mutuol lang dayon siya ngayon anak kasayon. Tanga! Daan pagyud ko. Daan pagyud ko. Wa pa lang lagi ko mulikay sa pagpanga. Di ba gyud makahigayon ng Rayana to ba? Kalangkot gyud oy. Makalangkot gyud. O ba na ka? May hupas ng imong kalagot? Wa oy, hupas ko taon. Okay. Sorry. Ngano gid ka sa? Nganong ingon ana raman ka sayon bulatikan ang mga babae? Ah, Di jud ko kasabot. di pa magig ka makasabot kay wa pa man ka makasuway. Makasuway nga maminyo o niya tuntuhon as bana? Ha? May maugmaan pa ng banahan na. Kabrutal ba sa nimo eh? Wa gyud ko magbinuang Mervin. Ako'y maminyo o niya maparehos kong Irene? Aw, di malas lang unya ang ako mabana. Ayaw ka bala ka. Kay dili gid parehas ni Ryan ang imo niyang mabana. Ngano, nakatagan ka kinsa ako mabana? Ah, May pagdili na lang gyud ko maminyo kay makriminal ko. dili magutan ng lalaki parehas ni Ryan. Di bitaw. Pero mas maayong dili na lang gyud mo sugal. Ayaw sa dana. Dunay masakitan. So? Okay na ka? Okay na ka? Oh, okay naman. Ngano dayto? Nay, mikalit og labang. Tara ay, bidagan palayo. Wa ra to maunsa? Wa ta magasa? Wa, naka-breakdown ko. Pero hapit yun. Kuyawan ako eh. Ako sad gani. Oo. Kusog nga akong heartbeat. Hika pa gani. Bitaw. Hala, kakusog sa imong heartbeat.
manawag kog ambulansya. Dili maayo nga mo drive pa ka. Ayaw na. Mo padaplin lang ta. Mo pahuway na sa ako. Pero, Ma-okay ra lagi ni. Mangita latag kaparkingan. okay ra ka? Okay na. Sigurado? Oh, Ato na lang tag ospital. Mas maayogid nga ma-check up ka. okay na lagi ko. Ayaw ka bala ka. Pero, Magpa-check up ko, ugma. Okay na lagi ko. ayaw na lang ko ihaptod. Mag-book na lang kong kasakyan. Pahuway na. Pwede sa mansyon na kumupahuway? Ay, hasulan. Di man ko makatug. Okay ra ka siya? Nakatug na ka siya? Lain sa kay ako siyang atuon sa guest room. Chatta na lang ako. Pero, tingaling ma-misinterpret sa niya nga concern kay ko. Di na lang ko Bahala na to siya. Unsa naman ang oras, Nakatuog man kumayo. Oh, uy, hala, hapit ng alas 11. Hala, si Mervin ka, naunsa na ka to? Oh, uy, naamaday ko yung mga unread messages. Ay, kaniyara di ay siya nilakaw. Walang ko niya pukawa. Ay, salamat. Okay ra di ay siya. Unsa pa man niyang ubang message? Oh? Iya kong gilutuan daan og breakfast? Gilutuan yung tinuod ko ay. Kamu na ni attorney, no? Iyan na kang gipababay, no? Sharo naman, sad. Wag ka makasabot sa mga lihok ni attorney. Sa iyang mga tinanawan. Sa iyang pag-care ni mo. Kung may buti pasabot man ang mga gipakita ni Mervin, pasensya na lang. Wa ko'y paki. Ay, humanagatang kong palimpis kusina. Pwede rabaya magpa-home service lagi hapon ko. Pero, hindi na lang Kung unsay ilang mga gigamit, naaraman ko. Medyo kapoy lang. Kaya ako man mismo ang may trabaho. Pero okay rasad. Kaya exercise man sa nila ako. Pero, di sana ako ikadinay nga laay. Kinsa ba? Oh, si Irene? Hello? Ay, salamat. Imogi kong gitubag. Nasuko pa ka na ako. Oh, nasuko pa yun. Angel, ayaw na lang kasuko. Good. Mag-video call ta, ha? Pakita di ka sa kuntiyan. Mag 6 months naman. Sige. Ay, salamat. Kadit lang. Kakita na ka? Kakita na. Dako-dako naman di imong tiyan. Ayaw nang kasuko na ko, ha? Ma-hurt man ang akong baby. Isaad ba ka nga ikaw ba magninang ini? O lagi. Wa ko malimot, ana. Doon na pagani ko laing gisaad. Ang pagninang rin mo ay importante. Wa na to'y labot ang uban. Doon ako'y baruganan nga pagkatao. Mutuman kong saad. Ay, luhag! Huh? Ay. Dili ikaw, Angel. Si Ryan. Si Ryan? Siya mong gudang akong gilingkuran karon. Nalingaw sad ko ron da. Okay na sa date tambay-tambayan ni Nis Plaza. Daghan kag makita. Doon na ba ka ko rin makita nga angay tabangan, no? Lain si kay mga hatag lang kong kalit og kwartas mga tao din Oh, uy. Asa marong gaylak? Luya ba paminahon?
na babae nga naglingkod nga nagtalikod dapit sa basurahan. Murag wa man siya kuyo. Duulo nila ako, bi. Excuse me, miss? Rona? Kanang pagkaon nga imong gikunitan, gikan na anang basurahan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.